Unya, ano sila? Mga anak ni pamilya Bagyo. Pero bisan sa ato karon nga galipay no, naibaw ko. Si Agis pa pamilya karon. Tawag sa itong kalipay ba? Paminaw. Tudo wala na siya. Pero naibaw ko, nagtanaw siya na ako karon ng kalipay. Ako lang ito hawag. Dati, sorry lang kayo ninyo mga sa pamilya o mga pinangga na ako. So, katong mga kuan, ginala na kumaitson, arita, buduulon ko na diri sa lamesa. Mga anak na ko, si Inday Gigi, kani, mindahan naman yun, di naman hinusa. Ako gud kaya hinusa naman ko, Miss Bagyo, nawagtang man. Iunos naman yun, naunusa. Naunusa. Yan ako ang magmama na anak. Ang usa si Pidot. Ikaw nga jitaon siya ari diri. Yang amo sa iyang biyaan na naibata silang gamay. Mani ako ang kamagulangan. Unya, ang ako asang si Pidot to. Nya, diara si kanaan kuan ang sunod si Narlito. Ang akong kamanguran diara si Dudong Junabra. Pakpak sa mooy. Unya, pwede na sa akong ipa-diri ang ilahang kanang kuan punuan. Punuan. Si tatay ang among punuan, si nanay ang dahon sa sangan. Kaming mga anak maoy buya sa paghigugman. Doon rin punuan. Wow! Biasa na yung kanaan. Kusa man yung pinaka. Udlot. Akong kamagulangan nga apo. Nangapo na kita, tiguang na kita ni. Duha ni kapag akong apo ha. Ang usa anak ni GR, Jimelito Jr. Mga siya niya, Pidot. Tuasa iya, mangot to anig jotay. Duha ni ako ang apo. Sige. Sige. Anto na mo sa labisa mong kadong. Salamat. Daghang salamat ninyo, no? Ang meeting na san? Mayroon pong sa taman. Karon nakita po ka kita. Nang karon. Halata ba sa pagmamili ko? May pasabang pagtuo, murag ni Asi. Anhing ingkos doro. Katong tinguga, ingkos doro to. Lunyes gapon to. Karon ang akong kantahon. Kuan di? Ang kanta ni? Kamaguangan. Aroy ng Bagyo. Asa ka na? Ako Paris kay. Ang akong kamaguangan anak si Arwin Bagyo. Arwin. Botsoy. Sa Tuburan Vines niya. Tuburan Vines. Nya ang sunod Bibin Bagyo. Mga gwapo. Nya liwat guring ako gyud. Asa man day maliwat? Ang kamanghuran si Inday Amilin Bagyo gyud. Tanawan niya, di ba mga kuan? Bagyo lagi? Dili ko ito init. Antat ko pa kayo. Kinatanggang hangin. Abi daw ko Paris dili inyo makudog-dog. Kita ay mga apo na tong tanan no, mga pinalangga na kung mga uyuan. Apuhan, o mga igagaw. Mga pag-umanggon, mga apo, nanay apo iha. Taylula na siya po.
manghapon na pagtanan og salamat kayo no nga nagkakita ta kang uban mo pa jud mo nakakita. Pero kuan kayo kaya ang akong mga anak wala ang usara in taon may diri. Usara in taon na kay si Piding ngari na pa do? Paingon siya. Si Piding in taon kay naibatang gamay so murag ipakaon pa tug lugaw. Wa ba ka to nagtutoy pa sa una sa asawa. Tutoy siguro tug una ang bata ipakaon lugaw. Wa pa turon siya. Manghod. Napikas na ni dughan sa buto kay di nagsigig tira na gud video. Kinikaman ani wala pa sa internet. Pero sa Facebook na just kuno tabang mga sunod na ko rin tawag kon kare akong cute na single. Ang pinakagwapa nga mas abaw pa na ko kagwapa. Ako din si Bagyo, anak ni Bagyo. Si Bagyo. Ako din yung anak ko. Si Judy Bagyo. Dua din yung anak ko. Wala ko. Hindi, Abilin. Janrin. Asam ka ba? Yang usah mo, kari. Papas na na yan. Kayo, papakita, di ba? Ali. Ato na kaday. Ang bulldozer sa Bagyo. Mo ni kabili ni Papa Mimi. Oh, may hapon. May hapon sad. Bantok sa kagtingog ko. Mo ni atong DJ. Ni Pili si Tina. Anak, sa kabuok. Mara kita gihatag sa Ginoo. Kunan pakita na. Sa Ginoo gini mo. Ako sa Dok. Ako Vincent Bagyo gyapon. Wow. Ako pinamumura ng kanan. Ang karon na Tutuanan kasi. Hindi lang kayo nidugayo mo. Kenapa bisa dengan musunod? Bisa may sunod na eh. Oh, love. Kami nang manang mo ang reunion. So, daghang salamat mi guys sa inyong pagsunod kanunay sa mga video di akong mama. Mother, pinangga kay nako. So, balik kanunay sa among video sunod. Daghang salamat ug kanunay manghinaot ko lang mo like, follow, and share mo sa among Facebook page. Thank you guys. Bye-bye.